Kini ang talagsaong sidlak sa imong kabuntagon. Sidlak nga naghatag og dakong paglaom. Paglaom nga maoy gasa sa pagkamahigugmaon. Gugma nga magahatag kanimo og kalipay. Kalipay, nga mopagaan sa mga pagsulay. Pagsulay na yawi sa paglahutay. Pusa barog, tindog, magmadaugon ka. Kay ang himaya sa Dios magadanag diha kanimo ug kanako, samtang ikaw ug ako maga. Halipaya sa kabuntagon world. Malipayong Sabado. Thank you for watching Panimbaya sa Kabuntagon World. Yes, good morning. Kumusta yo? Good morning. Let's welcome back Yes, Neo. thank you so much. No? Salamat kay sa inyong mga prayers. No, okay na jud ko mga kapaglaom. Mga kapaglaom, atong gipanimbaya ang atong mga viewers nga naa sa Samar, Bohol, Cebu, Leyte, Bacolod, Dumaguete, Iloilo, Tacloban, Siquijor ug uban pang bahin sa Visayas. Maayong buntag kaninyo. Amen. Yes, good morning mga kapaglaom. Labi na dinhi sa Cagayan de Oro, Misamis Oriental, Camiguin, Hingoog, Butuan, Province of Bukidnon, labi na sa Davao, sa Jensan, atong live ta sa atong Hope Radio diya sa Jensan, serving kauban sa atong mga volunteer. Thank you guys pagtanaw niyo sa Panibaya sa Kabuntagon. Labi na sa Digos,
Davao del Sur, daghan salamat sa pagtanaw niyo sa Panimbayas Kapuntagon. Yes, maingon man sa atong mga kapaglaom diha sa Iligan City, diha pod sa Libak, Cotabato City, diha sa Zamboanga City, Pagadian, Osami City, Dipolog, Oroqueta, o ingon man pod sa ato ang mga viewers diha sa abroad. Happy Sabat kaninyo o mainitong pagpanimbaya. Ayan, so happy Sabbath and magandang umaga rin sa ating mga viewers dyan sa Luzon area, sa Manila, sa Metro Manila, sa Quezon City, sa La Union, Pangasinan, Palawan, Silang, Cavite, sa Baguio, at sa lahat ng mga viewers natin dyan sa Luzon area. Maraming salamat po sa patuloy na pagpanonood ninyo at sana isa kami sa mga rason kung bakit nakangiti kayong umagang ito. Yes. Diba? Yes. So Smile, sa atong smile. tanan, atong ipadayag ang kaayo o ang kabuutan sa Ginoo pinagya sa itong maanindot o matampis nga pahiyo mga kapaglaom. So, dili ta mag-ulguol, no? Smiles, Yeah, smile, makasmile fits. Oh, Sige, dili ta dapat- mag-ulguol tungod kay ang kaaway andang mo tukmod ka nato o maabot sa punto nga mawat-an ta og paglaom o samara nga atong nalimtan nga dunay Ginoo nga nakiuban ka nato. So, dili ta mabalaka. No, atong isalig sa Ginoo and we should give all our words to the Lord because we know that He cares for us and He will never fail us. Okay? So sa ako mga kaubandre, kumusta man atong semana? Okay ra kayo. Okay lang. So far, so Yes. good kaya itong mga simana. Even Yes. though sa atong kakapoy, sa atong mga bulahaton throughout the week, kita malipayong makigduyog o magdalag kalipay o paglaom sa atong mga viewers. Yes, tinuod yun na mga kapaglaom. Atong ipabatyag ang ato ang mainiton nga pagtuo diha sa Ginoo mga kapaglaom. Dunay panultihon nga kinahanglan kita smile. Kaya nga no, ang smile, laughter is the best medicine. Medicine. Yes. Katawa kita always. Pero ayaw po na sige katawa nga kanang ikaw lang isa Sobraan. kay lahi na po na siya. Sige Basin katawa lahi na. nga ikaw ra isa. Dapat happy Pero na. happy yung ka always kay nga no, para ang Ginoo magahatag nimo daghang panalangin. Yes. Tinud. O sa laing bahin atong tanaw ng atong mga kapaglaom diha sa Thailand, si Hani P. Bugaay. Hani P. Praise God for giving us this time. Kini si Hani Katangos ko yung Mission Martangos. Ug ang akong pinalang mama nga kauban kami sa akong baby junior malimayong nalipanipaya diri sa Thailand. There are quite a number of Filipinos working throughout Thailand. This is one great institution that employs more than 200 Filipino teachers here in Thailand. The Filipinos employed here are given respective schools in non-Cavite province. Usa ka dakong hagit ang magtrabaho isip usa ka magtutudlo dinhing dapita. But by God's grace, wherever we are in the world, we can be able to excel in our workplace and be a blessing. Kauban ang madasigon ng mga katawhan sa Ginoo, nagpadayon ang buhat sa pagmantala sa maayong balita pinaagi sa Seventh-day Adventist ng mga magtutudlo dinhi sa Thailand. Ug ang madasigon nga mga batanon and leaders nga naghatagayod og panahon para sa pagserbisyo sa Ginoo diring dapita. They are organized as a group called the Adventist Youth Association, also known as AYA. Being very active at this time, they are having now a Bible camp with the theme Surviving the Last Days held at the Asia Pacific International University. Salamat atihan og nalipay pud mi nga nakadungog pud mi dira sa Thailand. Nakauban ako ang akong mga kaigsunan diri sa Macau og ila pong pag-ipapanimbay ang ilang mga kapamilyahan og kahigalahan sa tibuok kalibutan. Amang panimbaya gikan diri sa Macau. Ilabi na diha sa Western Mindanao. Akong pamilya diha sa Iglesia sa Kulambugan. Maayong adlaw kaninyong tanan. Pod manimbaya sa mga membro sa Iglesia sa Rizal ug sa Pudlusan ug sa tanan nga mga subaybay sa Hope Channel o sa panimbaya sa tibuok kalibutan. Akong ipanumbaya si Dolman Prito sa Josepina, Zamboanga del Sur at sa Kasagunusan si Banot Sol. Panimbaya gikan sa Macau. Kumusta mga kaigsunan diha kong kang Kristo diha sa Bayugan City. And happy Sabbath all. Ay muntag diha sa Iligan City sa akong mga anak diha og mga apo og mga kaigsunan dinha sa Central Church o sa Pugaan Church.
Buenas aga con ustedes ali na SDA Church na Kawakawa. Kita ali di mi hermano. Kami agi kami na Macau Church. Buenos dias. Akong ipanimbaya sa Pagadian, Pagadian City sa Balangasan. Akong mga pamilya din ha. O sa Santo Niño, daghang mga pamilya din ha. Maayong buntag kaniyang tanan. Manumbaya ko sa church din ha sa Esperanza Sultan Kudarat SDA Church o sa akong pamilya din ha. Akong pamusta diha sa Iglesia sa Bayugan. O happy Sabbath sa inyong tanan, labi na sa akong igsoon, si brother and sister June Librias. Samtang sa laing bahin, akong nahimutangan karon ang Arboretum Flagstaff, Arizona. Kini ang pinuyanan sa 720 ka mga species of native plants dinhi sa Northern Arizona. Pero atong makita springtime pa ug kamulo pa sila nagpatubo sa mga tanom, and we hope that by July we can visit here again and witness how beautiful are the flowers in this place. Talking about flowers, unya sa Edge of Wonders, atong makita ang nagkalain-laing klase sa mga tanom dito sa tunga-tunga sa Nevada. For now, back to studio. We are truly blessed beyond words, mga kapaglaom, to Yes, celebrate true. another Sabbath Yes. with the Lord. And to celebrate His goodness, let us be filled with heavenly hymns nga igadalit ka nato sa atong mga mag-alawit unya sa harana sa kabuntagon. Nagsugod sa small group, hantod na himong usa ka singing group. Mao kini ang grupong Darumawang Adventist Youth Singers o mas giilang Days Melody. Aktibo ang maong grupo sa pag-awit sa bisan asang lugar, sa bus, sa barge o sa panimalay sa ilang silingan. Handom sa maong grupo ang madungog ang mga mensahe sa ilang awit ngadto sa katawhan, ilabi na sa atong mga higala nga mga non-Adventist. Inubanan sa tamis nga saad sa Ginoo kanato, atong dunggon ang mga alawiton igahatag sa Days Melody diri sa harana sa kabuntagon. Samtang ako natulog, ako dunay damko. Dito ako sa Jerusalem, haduol sa templo. Awit sa kabataan, akong nabatian. Ug ang mga manulunda dayon may awit man. Ug ang mga manulunda dayon mi awit man. Jerusalem, Jerusalem, ganghaan na ablihan. Husana sa kahitasan, Husana sa hari. Akong damo na inisan sa maminang dalan, awit sa kabataan, gilayon mi undang. Ang awat laudan at sa mabudang punag. Sa nakita ko ang landong sa krus sa mamingang bungtod. Sa nakita ko ang landong sa krus sa mamingang bungtod. Jerusalem, Jerusalem, langit nun nga awit. Husana sa kahitasan,
kahit tahasan hangtod sa kahangturan. Panimbuya sa Kabuntagon World is grateful of our media ministry sponsors. Mr. and Mrs. Rex and Jessica Gonzaga. Mr. and Mrs. Manuel and Relaine Camarillo. Dr. and Mrs. Ed and Cora Wahiman. Engineer and Miss Elpidio Barbas. Mga panimbaya, gikan sa Silang de Oro Central Church. Mabuhay! It's Healthbits time. History told us the significance of salt and its role in the evolution of human history. Such as salt was used as a method of trade and currency. The word salary was derived from the word salt. The word salad also originated from salt. Definitely, salt leaves an irrevocable footprints across the globe. For chemists, salt is called sodium chloride. For cook, salt is called seasoning. But for nutritionists, salt is called nutrients. Salt is composed of sodium and chloride. They are nutrients essential for human health. And the average adult's body contains 250 grams of sodium distributed throughout the body with substantial amounts found in body fluid. Lack of salt is dangerous. It can cause dehydration, low blood pressure, malnutrition, and death. Salt in your diet is important for the following reason. Salt enhances flavor and taste. Salt preserves food. Salt plays a primary role in the process of digestion and absorption. And salt helps prevent muscle cramping, heat prostration, and sunstroke. And salt helps maintain water balance in the body. However, excessive intake of salt can lead to higher water retention and hypertension. A large body of evidence points to sodium as an important contributor to high blood pressure. On the other hand, everyone benefited from diet low in sodium, including people with hypertension and those with normal blood pressure. Examples of food high in sodium: 100 grams of dried and salted fish contain 5,739 grams of sodium. 100 grams of dilis contain 3,668 milligrams of sodium. 1 cup of noodles contains 1,160 milligrams of sodium. Cheeseburger, 1,051 milligrams of sodium. And generally, fresh fruits and vegetables and other fresh food contain low amounts of sodium. Recommended intake of salt for normal adults is approximately 2,300 milligrams or equivalent to 1 teaspoon of sodium, both seen and hidden forms of salt. But for children, it is recommended to have 1/2 teaspoon daily. This is Miss Laila reminding you, Jesus said, "You are the salts of the earth." Be healthy is a wise choice. Yes, nindot yun ay kayo ang asin, no? Kinahanglan yun ay takay. Kung masubraan po na siya asin mo na mo blanco atong utok. O wala tayo asin, maglisod po tag tindok. Yes. Lisod og barong. Ang asin Jud, dili gyud nato basta-bastahon kay gahatag na siya gahatag na siya kuan maayo sa tong panglawas. Yes. And dili po siya dapat pasubraan, dili po siya dapat makulangan. Inana ka importante ang asin, mawala na ang uban nga mga timpla, ayaw lang ang asin, mawala ang bitsin, toyo, or unsa ba basta ayaw lang ang asin, Oh, di ayaw ba? na unang magbitsin ka naisip ka bitsin mo na mo pirok-pirok atong mata ng bitsin. Ayaw po pasubra idil. Asin, importante gid kayo ang asin. Yes, that's true. Okay.
Mga kapaglama, doon ay usa ka grupo nga napakita sa ilang tinuod nga panag-inigsunay, dili lamang silang mga miyembro kundi apil na usab sa mga tao nga nang inahanglan og tabang. Today on Helping Hands, we will bring you the Golden Friendship Eagles Club. Let's all watch this. Service through strong brotherhood o serbisyo pinaagi sa lig-on nga panag-inigsuunay. Mao kini ang prinsipyo sa atong mga higalang kung tawagon natong Agila or Eagles. Ug makita nato diha kanila ang kinaiya nga walay kahadlok, andam mo serbisyo sa uban ug adunay strong nga dedikasyon sa pag-amuma sa katawhan. Today on Helping Hands, we would like to bring you the first Philippine-born fraternal social civic organization, ang Philippine Eagles. O karon ato mga kauban ang atong mga members sa Golden Friendship Eagles Club, ang ilang president si Sir Ed Marcel S. Simine, ang ilang secretary si Sir Mark Von P. Gelane, o ang treasurer si Sir Ronnie M. Rinya. Good morning sa inyong mga sir. Good morning, sir. Good morning. Thank you so much for being with us despite of your hectic schedule. Okay, sir. Can you tell us more about Eagles? Nganong Eagles yung napili nga pangalan o unsay mga rason nganong natukod o namugna ni sa nga organisasyon? Well, ang Eagles, siguro sa katong nag-start yun ani during the time of sa pagsugod yun mga 1979. Okay. Ang sigon sa akong naibawaan, ang mga tao ginag-start ani is they came from other groups like Lions Club, Rotarian, then aside sa ilang i-establish na nga mga pangalan, gusto nila nga dunay pangalan nga murag mas strong siya para sa mo-serve sa community. So, they come up nga ang ilang gitawag nga Philippine Eagles because ang Eagles, kung ato makita, mulupad sa taas, no? Yes. Soar high. Then, medyo po siya strong i-compare nimo sa other nga mga mananap names. Kung mananap magaling names, no? So siguro mao ni ang nahimong Fraternal Order of Eagles. Kay nakita na to ang Eagles is sharp ang iyang pananaw, sharp ang iyang vision, unya sharp pod ang iyang strength. Okay, unsa pa yung mga rason sa ganung namugna sa nga grupo? Well, siguro ang objective sa Agila, service through strong brotherhood. So magserbisyo para sa mga less fortunate, kung unsay mga positive nga para sa organisasyon, negative sa community, i-transform na into positive. Okay, so ang inyong mga members are mga professionals tanan? Yeah, we call professional. Okay. No? But dili pasabot nga ang tanan mga graduate gito sila. No, we can call them professional because in their own field. During our interview dili pud mi modawat og dili mga katong dili gid sila kwalipikado. Okay. Because ang Agila is kailangan na to og time. So dili pwede nga ang imong oras hinawiran lugar ka. Kinalan nga naagi kay dedication sa imong gisudlan nga organisasyon. Okay. Because wala ra ba ni say pugusay ang tanan voluntary nga nagsulod na to tungod kay siguro nakita nila unsay bisyon sa Fraternal Order of Eagles nga tabang sa komunidad, at the same time para pod nga makita pod lugar sa mga tao ang ilang kaugalingon nga they are capable to help another people. Okay. Sir Mark, unsa po yung mga activities ninyo, programs sa inyong organization, o unsa po yung coverage ani nga mga lugar o kinsa po inyong recipients? Actually, mo yung coverage, taman sa Makaya. Taman sa Makaya. For the whole nation, whole Philippines? Kung Makaya sa grupo nga mo, adto ang mga lugar, pwede gid kayo. Okay, nindot kayo. Depende man sa sabot sa mga leaders, lalo na sa among president, kung dito lugar among adtoon. Pero actually, may gipang tawag na mo nga amo na silang giangkon ng mga kanang gigimon ng mga recipients, mga beneficiaries. So nag-establish na mi ana. So kinsa sila sir, or kanang can we mention them? For example dito sa Villanueva, Madrid Daycare, o gapanghatag mi dito og mga school materials sa ilang kay mga bata dito luoy kayo. So kailangan namo to pantagaan sila ilang mga needs. Depende kung sila mga needs.
kung unsa ila mga usually ilang gipang pangayo sa amo school supplies Yes, o mga okay. chinelas. Okay, sir. Tapos ga feeding program po din mi sa ila. So feeding program and then katong support mo sa ka-school. Yes, Aside from that sa pa yung mga Then activities and programs. aside from that no kanang naka-program na gidaan sa among club nga mao na nga mga activity. Any sudden activity like for example na nasunugan, na mga nabahaan, mga dili na to mga kalikayan nga mga kalamidad. Yes. Ang Agila diretso gina mo support. But dili lugar na to mingon nga kung unsa ang ilang mga needs mahatag na to bas as long as makahatag ta nga maka murag kanang permirong hatag nga maka kuan po sila uy naay Agila. At least lugar nga mao na ang katuyuan gid sa grupo nga kana mga immediate nga mga pangangailangan na ata. Okay, so usa po yung source sa funding niyo, sir? Well, ang sa funding na to, doon naman tayo ginatawag nga national juice, no? So, gikan sa mga clubs, down clubs up to national, doon na tayo remittance ana. Nanay mga resibo kay lisod man kwarta ba na. Yes. Then during activity kanang atong mga immediate action, voluntary lang ta. So kung doon ay muhatag, dawaton. Kung doon na po'y mag-voluntaryo og hatag nga mauni. Pero usually naatay mga contribution mauni ang amount but walay pugsanay. Sir, unsa na mo kadugay nga nagserbisyo as social civic organization? Good morning, Sir Fitz. Yes. Bali, ang Eagle Serve bali nagsugod as nag-start ato 1979 and until now nagserbisyo gihapon sa para sa mga less fortunate people. Then ang ato ang member mga nata ginatawag pud nga monthly general monthly meetings. Okay, so muna sa yung pamaagi silbi para mas strong ang inyong relationship sa usag-usa. And yes, the question is how often do you meet as a group? So muna gi-mention nimo no nga namoy monthly meeting. Aside from that, sir. Aside from that, sir, na ang ato ang club nagahimo gyapon og family bonding. Family bonding. Together with our atis and mga bunso. Ate meaning mga wife sa so yung tinawagan is ate and bunso. Wow. So sweet kayo, no? No, sir, doon na ba may mga umalabot ng mga activities? Kami activities? Well, ang Fraternal Order of Eagles, Philippine Eagle, every year doon na tayo ginatawag na nga convention. Okay. No? So ang atong first national convention na hitabo dito sa Iligan atong March, no? So ang sunod na tong mga activity, doon na tayo activity sa Manila karong June. Then Mindanao level, kung tungod kay ang Cagayan de Oro example, duha ni sa ka region. Region 1 o Region 4. So doon na tayo duha ka gobernador dinhi, doon na tayo mga clubs kung asa nabilong sila nga region. Ang kada clubs doon na sa mga activity gyud every month dili na mawala, no? Kada bulan kinahanglan doon na activity ang mga Agila sa tagsa-tagsa ka clubs. So kung mangutana ka kung doon na mga activity, haskang daghana gyud activity para sa komunidad. Patong tabang, doon ay mga labi na karon summer, doon ay mga tuli. Kung kinsa toy way mga tuli, pwede magpatuli, no? Not only Golden Principe but tanan mga clubs nag-inisit ana. So dili mawala ang mga activity sa Agila sa matag karon ug unya. Okay. So mga sirs, can you invite your fellow Agila nga mo join aning mga activities? Sa tanang mga kuya karon no nga nananaw sa ato ang panimbaya sa Kabuntagon World. Giyahwag ko kamong tanan sa participate sa ato mga activity. O katong mga kuya nga nadugay na wala nakatunga sila mga club. Padayon kita pagtabang sa ato ang club para. Okay, sir. Mga kapaglaom, nasad ba kamo nga ang pangalan nila nga Eagles, aduna sila'y himo nilang acronym. So every letter nanay say meaning nga mo'y nagasulti sa ilahang objectives as a group. So sila tag sa ma-explain sa inyo kung sa'y meaning ani nga mga letters. So sugdan nato kang sir. Well, ang Eagles, no? Stand for, ang Eagles is E, enlighten and innovative humanitarian, no? So A, animated primarily by a strong band of brotherhood and fraternal ties. Okay. G, sir. G stands for God-loving non-sectarian. Okay. Tapos L, law-abiding liberty, oriented non-political. Ang E, ang E, embellished with intense mission of
is service to country, to its people and community. Okay. Ang S, sir. Service to country and its people and community. Okay, so that's it. So nindot kayo mga kapaglaom, no? Now, sirs, siguro na mo'y gusto i-greet, no, sa on air. Ato silang i-greet. Well, ako naagi ko. Kaya na itong mga kuya nga murag naikatulog na dugay-dugay panahon. Ato silang imbitaron nga sa tanan mga activity sa atong club, special mention Golden Principe Eagles Club. Kung pwede, apil ta para basig sa sunod kamo na po'y makita din sa TV. Yes. No? Mahimot ang artista ka jud kay very good kaya nga atong mga host dire para po nga makita po lugar sa atong komunidad nga ang Fraternal Order of Eagles naglihok di ay, no? Yes. Through clubs, Golden Principe Eagles Club, because kami nga inyong mga leader, inyong president sa atong region, Northern Mindanao Region 4 as your Vice Governor, naningkamot nga atong mahatag dito sa atong mga komunidad katong nanginahanglan nato ang atong serbisyo kay mao man atong ipanumpaan. So no, good morning and invite na ko mga kuya nga let us make ourselves active for the organization. Okay. Thank you. Thank you, sir. Sir Mark. Of course, akong gi-greet ang among National President, si Kuya Luis Siniza. Hello, happy. Tapos ang among Governor, si Kuya Nelson Sarapudin. Tapos, syempre sa mga kuya nga nawala na sa mga passing, syempre papukaw lang na po nga anytime pwede gid sila mo balik sa pagtabang sa ato mga kauban nga nakanlan. Okay, Sir Ronnie. Okay, sa itong mga kuya ug ate sa Golden Principe Eagles Club, doon na kita ibugahimuon nga family bonding karong maabot nga semana. O daghang salamat. See you there. So mga kapaglaom, may we be inspired to help others just as they do. Now, thank you so much, Eagles. And we are so happy to have you here with us this morning. Sa kinabuhi kanunay may makusog nga bagyo, ang amahan nagalipay sa iyang mga tao. Ug ang langit na taptapan pagtuon na taguan sa mabagang nga kangit-ngit nga ang gugma sa langit. Inigahuman sa bagyo ang balangaw makita, di maang dili malimot ang Diyos sa iyang gugma. Wala ang kahadlok nimo ug ayaw pagkaluya, bisan ang kinabuhi mo sa kangit-ngit linisan. Ang panaw mo padayuna, ligo na ang pagtuo, kay ang Diyos mao ang gugma nga musidla kanimo. Inigahuman sa bagyo ang balangaw makita, di maang dili malimot ang Diyos sa iyang gugma. Inigahuman sa
Ministry sponsors: Mr. and Mrs. Rex and Jessica Gonzaga, Mr. and Mrs. Manuel and Relaine Camarillo, Dr. and Mrs. Ed and Cora Wahiman, Engineer and Miss Elpidio Barbas. Mga panimbayag gikan sa Kamamanan SDA Church, mabuhay! Freedom, hope, and stability. These are the cries of the society that long for change. A change that you and I have been wanting for years. The crisis that hit our society has revealed the weaknesses of some leaders that we think wasted our chance to progress. These leaders were dismissed due to the outburst of public cry for change. People elect leaders and yet fail to consider the qualities of a good one. In today's time, the call for change has been a long overdue desire not by a single individual, but by the entire community. In the olden times, Moses, who pulled out thousands of people from the land of Egypt, is considered to be one of the great leaders. What should be the qualities of a good leader? Today on Good Morning Pastor, let us be part of the social transformation on a call for change in a changing world. Ang kalibutan puno sa kausaban. Kausaban nga magadala kanato sa kadaugan o kausaban o kadaugan o kapildihan. Karon mga kapaglaom ato tukion ang topiko nining kabuntagon. Ang atong hisgutan, a call for a change in a changing world. Kauban nato si Pastor Danilo Palumares nini karon kabuntagon. Good morning, Pastor. Welcome. Good morning, Pastor. Good morning, Wing and you. Yes, so hisgutan nato ron, Pastor, kining leadership. And kausaban. Kausaban. Okay. Okay. So, Pastor, unang pangutana, nganong mangita mangyud ang tao og kausaban? Nganong gustuhon mangyud sa tao ang kausaban? Actually, ang tao manggod gihimo na siya as free moral agent, no. Kunya ang ideal na apa siyang pangunahuna. Na kung ang tao gani dili siya ma-satisfy, no, sa leadership, or dili siya malipay sa leadership, o tingali maabot lang siya sa iyang self-realization nga murag lain magini siya nga klase nga leadership. So mangita gid siya so you change. mean, Pastor, ang kausaban has something to do with failed leadership? Generally dili. Connected siya or Dili kay dunay panahon nga maayo ang leadership pero ang mga tao lang wala na serve ang ilang personal interest. So kinahanglan gyapon na sila kausaban. Unsa may kalidad sa maayo nga leader, Pastor? Actually daghang kaayo, no, pero atong tanawon ang mga basic like dapat humble siya, dapat visionary, dapat approachable, and then naa siya ay pananawon, no? Mo na akong giingon gani na. Tapos pakitaw gid siya niya ang iyahang mind is focus on service, no, rather than pag-exert sa iyahang power. Okay. Now kani ako, Pastor, side sa mga tao, no? Unsa may kanang mutukmod sa mga tao, Pastor, nga maghuna-huna og kanang new trend of leadership? Okay, na yung mga compelling reasons na iyop, no, like ang ilahang rights natamakan. Sila ngita taglain nga leadership, okay. O tingali ang ilang immediate needs wala na abot. Okay, mangita ta ni og lain nga leadership. So kining duha gitawag na sila compelling reasons nga kinahanglan tag bag-o nga leadership. Nga kanang usay dili ma-satisfy atong gusto, mangita dayon tag dili ko ganahan ani, mangita taglain ani, no, so mo elect og bag-o nga leader. So, Pastor, kanus aman ta makabalo aning gitawag kita mapakya sa atong sa atong liderato? Una, pananglitan ang atong mga objectives, no, as an organization, dili na gay na to maabot due to like personal reason ang leader negligent, okay, o ang leader naa siya gitawag moral fall nga sa iyang kaugalingon mismo nahulog siya ang organization na daot ang organization wala na naabot ang iyang mga objektibo o mga kalaboton. Matawag na to na isang failed leadership. Failed leader. Pero kita usay as a member, no, basta di ta ganahan maingon na yung tag failed siya as a leader. Pero actually dili di ito ang kita lang as a member, narrow lang kayo nga atong panghuna-huna. Okay. Now, Pastor, sa una ba sa Bible naabay instances nga ang mga tao sa una
na gusto og kausaban og leader? Makasayta og pipila do na duha nga atong isayt no. In the book of Numbers mga higala mga kapaglaom, panahon nga maayo ang leadership ni Moses, maayo. Pero naa si mga followers nga ang ilahang pagtan-aw lahi o ang ilahang konsepto about sa organisasyon lahi. So gusto sila og change of leadership. Gani gito gihimo nila nga like murag to siya og strike o tingali moingon ta nga civil war, nag-walk out sila, nag-rebelde sila. At that was during the time of Moses. Pero pag abot sa panahon ni David, dunay panahon nga ang mga tao nag-rebelde pud sa iya. They wanted change of leadership. Tungod kay naay nag-udyok sa ilaha ba? Naay nag-influensya sa ilaha. Gitawag to siya Absalomic theory. Naay tao nga nag-influensya nga okay, maot na siya nga leadership. So naagya po katong naagya po leader sila ato nga nagdumala ato nila. Actually ang anak ra pod mismo ni David no maoy iyahang gisulsulan ang mga tao nga kung ako lagi leader din ha makita gid ang kausaban. So the people wanted for change tungod ana nga circumstansya. Sa ato pa pastor sa una o karon do na bay dako nga kalahian o mas lala karon nga panahon sa imong una-una? Mas grabe karon because people nowadays are very assuming, no? Grabe tang ako lay leader din ha, ako lay presidente, ako lang gyud pangulo. So grabe kayo mosulti mga ingon ana. Arang-arang sa una kay ang mga tao sa una inosente magud sila no insofar as leadership is concerned. Unya taas sila pagtan-aw sa Ginoo, taas sila pagtan-aw sila mga leaders. So makaingon nga dili kayo grabe ang ilang urge for a change of leadership. Wow. Tungod pud sa power. Yes. Okay. Nga gusto pud nila makuha. So sa una o karon mas lala karon. So salamat kay pastor sa imong nga time. So do na ba kay greetings labi na sa imong nga pamilya pastor o sa atong mga viewers karon? Last ni mga message. Okay, parting word sa alang sa ato ang mga leaders no. Ang pagkapangulo dili na siya kahigayunan no to rule over our subjects, but it is a privilege to serve our constituents no. Mga kaigsuunan, mga sakop pod ato pong suportaran na ato mga leaders. Yes. Now, Yes. special greetings to my family and to my relatives dito sa Camotes Island sa Cebu. O sa tanan na itong mga kaigsuunan, good morning and happy Sabbath. Yes. Okay, mga kapaglaom, ato tong nadunggan no, nga dapat suportahan po nato atong mga leader because the way we respond to change might determine the success of our future. There you have it. Salamat kaayo, Pastor. Mga kapaglaom, mo balik pa ang Panimaya sa Kabuntagon World. Panimaya sa Kabuntagon World is grateful of our media ministry sponsors, Mr. and Mrs. Efraim Asenas, Mr. and Mrs. Bernard Peñaranda, Mr. and Mrs. Dominador Tagarda, Miss Edel Kirante, Mayor Emmanuel Mugot and family, Mr. and Mrs. Jerry Homok, Mr. and Mrs. Solomon Gebenkan, Mr. and Mrs. Florendo Baang, Mr. and Mrs. Penny Montibon, Dr. and Mrs. Darwin and Loida Lahot, Doha Qatar SDA Church, Covina SDA Church, Lasdak SDA Church, Mr. and Dr. Max Baring, Dr. Shoni Maglenti and family, Francis Val Aguilar and family, Pastor and Mrs. Francis Aguilar Sr., Mr. and Mrs. Miguel Salva. Panimaya sa Kabuntagon World. Nga dala sa atong mga chikiting sa Kids Station diha sa Covina. Welcome to Kids Station! Today we are discovering a very important text in the Bible. Do you guys know it? Let me give you a clue. It has a bunch of thou shalts and one verse that says, I remember. I think Exodus? Yes, we will be discovering the Ten Commandments. So, what are the Ten Commandments? First Commandment! I am the Lord your God. Thou shalt not have any other gods before me. Second Commandment! Thou shalt not make any graven image. Third Commandment! Thou shalt not take the Lord's name in vain. Fourth Commandment!
Remember the Sabbath day to keep it holy. Fifth commandment! Honor thy father and thy mother. Sixth commandment! Thou shalt not kill. Seventh commandment! Thou shalt not. Eighth commandment! Thou shalt not commit adultery. Ninth commandment! Thou shalt not bear false witness against thy neighbor. Tenth commandment! Thou shalt not covet. There are tons of thou shalt nots and do's and don'ts in the Ten Commandments, don't you think? Do you think that God has given us a lot of rules to follow? Do you think it is hard to follow the Ten Commandments? Here's what you need to know, kids. The Ten Commandments isn't just a bunch of rules. It is because of God's love that the Ten Commandments are here. In John 14:15, it says, "If you love me, keep my commandments." Is it that simple? Well, that's our time for today, kids. And always remember and don't forget that God is love. See you next time. Mayong buntag mga kapaglaom ug welcome sa Bible Bits. Ani kita dinhi karon sa MacArthur Park ug pangutanon nato atong mga higala dinhi sa palibot ug Yes. usa ka pangutana nga naa sa Biblia. Atong makauban na usab karon ang akong partner si Nikki, mga kapaglaom. Kuyog na usab kami karon pagpangutana sa atong mga kaigsuonan kapaglaom dinhi sa MacArthur Park. So atong sayron sa atong mga kapaglaom, dunay usa ka mahan iyang gisakripisyo ang iyang anak. Kay niingon ang Ginoo nga ihalad ang imong anak, wala gid siya magdumili. Kinsa ni nga tawo? So atong sayron sa atong mga kapaglaom. Okay, so mga tanan na ta. Okay, tara. Among pangutana sa Biblia adunay usa ka amahan nga manduan sa Ginoo nga ihalad diyang isa ka anak. Bugtong anak. Bugtong anak unya ipahalad. Kinsa man to nga tao sa Bible? Ikaw. Wala. Sige, taganti ka klo kanang si Moises, si Jose, si Pedro, si Abraham. Abraham. Ha? Abraham, sir? Si Abraham kay numdum lagi. Si Abraham mao tong amahan sa pagtuo, sulayan sa Ginoo. Kinsa man ning amahan? Si Abraham. Giunsa man to pagpaagi nga pag-testing sa Ginoo, giunsa man to? Kailan man jud nga si Abraham? Unsa man to nga paagi? Ingnan siya nga i-sacrifice niya yung bugtong anak ni si Isaac. Tubag, kami hatag. Grabe, tanawa rin. Si David, si Solomon, si Abraham, si Peter. Abraham? Ha? Ikaw? David? Si Abraham, check. Si Abraham. Si Abraham. Sige, si Pedro, si Moises, si Abraham. Si Abraham. Ha? Si Abraham. Si Abraham. Pinampat yun daw niya yung anak pero Sige, muna. Sige, ang naman tong iyang asawa pa dulong anak man din siya nga mobalik me. Ang iyang gigamit nga word is mobalik me means sila duha ang mobalik. Si Moises, si David, ug si Abraham. Asa na nilang tulo? ikaw. Abraham? Ikaw. Si Moises. Okay, so ang tinuod si Abraham. Si Abraham. Sulayan siya sa Ginoo, ipahalad ang anak, pero sa diha nga nakita sa Ginoo nga sincere gyud si Abraham, wala kita yun. So nakita. Okay, ma'am, ang pangutana, adunay amahan sa Biblia nga giingnan sa Ginoo nga ihalad ang imong bugtong nga anak ug iya kining gituman. Kinsa man ning amahan? Kwan si Abraham. Si Abraham. Yun sa man to nga pamaagi, ma'am. Pagsuway man to sa iya. Asa taman yung love, di ba? So mo nang siya ginatawag nga father of faith. Si Abraham. Okay. Thank you, ma'am. Okay, ma'am. Sa Bible, tunay amahan nga gitistingan siya sa Ginoo nga ihalad ang iyang anak. Kinsa man to nga amahan? Si Jose? Si Jose? Napay lain. Gawas kang Jose. Wala ko idea gyud. Sige. Taganti ka kay idea. Si Abraham, si Moises, si David. Asaan ang tulo? Wow na kung isa pa. Si Abraham o si Moises. Asaan ang duha? Siya na lang. Kinsa man? Kinsa man ning amahan? Si Abraham. Yun sa man to pagpaagi, paghalad. Nganong nisugot man siya? Kay gisukod siya ni God. If kanang gisukod iyang faith ni God, mo to nga So mga
mga kapaglaom, ato na sang nasayran ang tubag sa atong mga kaigsoon na kapaglaom. Nick, so unsa man, okay ra ang ilang mga tubag sa imong una-una? Oh, okay ra kaayo Okay, win. na na-cancer. Nay naka-answer, nalipay ta kay nakakita ta nga nagyuday ga study sa Bible ug katong wala mga nakahibalo, nakapahibalo pud ta sa ilaha. Yes, kung katong wala nakabalo, tun-i ang balaan nga kasulatan. Makita ka na sa Genesis 22 verse 2. Yes, tun-an ninyo mga kapaglaom aron mahibaw-an nato kung unsa gyud ang mga nasulod sa balaan kasulatan. Kini ang Bible Beats nagasuroy sa kadalanan. Nagahatod sa kamatuuran. Kini si Nikki Formentera. Awing Indino alang sa Panimbaya sa Kabuntagon World. Mayong bunta mga kapaglaom, ug alas 7 na usab ang takna sa kabuntagon ug niabot na kini nga takna alang sa atong 777 prayer diri sa atong segment ang Let's Pray Today. Karong kabuntagon atong kauban ang atong Planned Giving and Trust Services Director diri sa South Philippine Union Conference, si Pastor Danielo Palomares. Mayong buntag, Pastor. Mayong buntag, sir. Mayong buntag sa tanan. Okay, so mga kapaglaom, dili na mula ngayon ang munang pagbabasahan yung mga prayer requests nga ipadala diri. Unang prayer request gikan kang Richel Estrada. Magpaampo ko, Pastor, sa akong pag-take sa board exam sa Civil Engineers karong Monday, May 7 to 8, 2017. Apil na usab si Lizel Taborno nga akong kauban nga mo take kay Civil Engineering, Pastor. And then from Rogel Valenciano, please pray na matuloy na ang kasal namin this June. Okay, hopefully let's pray for this. And from Mr. and Mrs. Ken Vincent Jimenia, among iampo ang among kalisod sa kinabuhi, labi na sa akong anak nga na-diagnose sa ASD, nga mo ginampo nga ang Ginoo magapanalangin kaniya. So, mato sa pastor na una ang pag-take sa civil engineer ni Richel Estrada, kauban si Lizel Taborno, o dayon pod ang kasal ni Rogel Valenciano. O apil na usab kining pamilya ni Mr. and Mrs. Ken Vincent Jimena, labi na silang anak na na-diagnose og ASD. So let's pray for them. Okay, ako ngayon ang tanan atong idok ko itong mga ulos pagampo. Amahan mo nga nakas mga langit, among giday ka tungod kay sa mga panahon nga kami manginahanglan kanimo, ikaw anaa og nagpabilin nga naglantaw sa buwang mga kahimtang. Dini buntaga dakong among kalipay nga kami may higayon dinhi sa Panimbaya World nga among madala kanimo pinagis pagampo ang among mga higala ug mga kaigsunan. Una, naghangyo kining mga batanon nga mutake sa licensure exam for engineering. Nauntay mo silang panalanginan, di na mo sila mahinganlan ng tanan apan niya dinhi si Richel ug ang iyahang kauban. Ug daghan pa sa mga kaigsunan ng batanon ug higala nga mutake sa maong licensure exam. Tabangi sila nga ilahang katunan o ang ilahang natunan sa eskwelahan. Mubalik silang pangunahuna o ila kining gamiton sa pag-answer sa mga pangutana. Amo pong gidala kanimo ang among higala, among batang igsuon nga si Brother Valenciano nga naghandom nga ilahang wedding dayon na unta karong bulan sa Hunyo. Tabangi ang tanan nga preparation, tabangi ang tanan nga mga pamaagi nga kini mo resulta o kalampusan. Maingon man ang among usa ka panimalay diin adunay usa ka bata nga na-diagnose nga adunay problema. Tabangi sila o Dios, i-provide kanila ang ilang financial nga kinahanglan ug ang tanan nga pamaagi nga ang maong panimalay makalabang niini nga pagsulay ug magbalampuso ng ilang mga handom sa kinabuhi. Tingali doon na pa'y pipila ka mga problema nga di na mo mahinganlan nga tanan. Apan kami naglaom o nagatuo nga ingon nga ikaw nga among Diyos nga nakakita sa among gikinahanglan, imo kining ihatag. Problema man sa panglawas, problema sa panalapi, o problema sa among paglakaw ingon nga mga Kristohanon. Salamat nga ikaw maayo ug mutubag sa among mga pagampo, among gitugyan kining tanan tungod lamang sa ngalan ni Hesus nga among manluluwas. Amen. Amen. Dahan kayong salamat, Pastor, sa pagampo. Pag-uban ka na mo. Mga kapaglaom, padayang yapon ka mo sa pagbadala sa mga prayer requests diri sa atong segment, ang Let's Pray Today. O pinagi sa atong Facebook account, ang Panimbaya sa Buntawan World. O pinagi usab sa atong mga numero nga makita sa mga TV screens right now. Mga kapaglaom, atong hinumduman ang isulti sa 1 Thessalonians 5:17 and 18.
Pray without ceasing. Give thanks in all circumstances because this is God's will for you in Christ Jesus. This is a friendly reminder from Let's Pray Today, where you don't have to pray alone. Kinabuhing may kalipay, kasubanan manusahay, lauman mo ang Ginoo, kinibuhaton mo. Humangad ka, ang Diyos sa gihapon, magampo ka, dili ka niya pakyasun, magampo ka, mawala ang mga dagong, sumali ka, magampo ka. Ang Diyos lamang sa liganta, kinibuhaton ta. Pagtuo mo, Apa ng Diyos dalayigon, kinibuhaton ta. Humangad ka, ang Diyos mao sa gihapon, magampo ka, dili ka niya pakyasun. Magampo ka, mawala ang mga dagong, sumali ka, magampo ka nunay, sumali ka, sumali ka, sumali ka, sumali ka, sumali ka, magampo. Panimbaya sa Kabuntagon World is grateful of our media ministry sponsors. Mr. and Mrs. Rex and Jessica Gonzaga. Mr. and Mrs. Manuel and Relaine Camarillo. Dr. and Mrs. Ed and Cora Wahiman. Engineer and Miss Elpidio Barbas. Friendship problems usa ka makahulugan ang isyo ang atong tagaang pagtaga diri sa Dear Panimbaya. Dear Panimbaya, usa ka ako ka estudyante nga mag-grade 12 this coming June. Aduna ko'y best friend, close kayo mi, ug tungod nga mag-second year college naman siya, naapod siya ilahi nga set of friends, ug same sa ako pod. Miabot ang panahon nga tingala ko nga dili na ko maka-message sa iyang Facebook. Kay gi-block na di ay ko niya. Uy. Wala ko kabalo unsa kong sala. Unya feel na ko gapadungog siya sa ako sa iyang mga post sa Facebook. Gibuhat na nako ang tanan pero dili gyud siya makigstorya sa ako. Uy. Until now sakit jud kayo akong heart. Okay. It's hard to forget your best friend nga daghan na mo gipagsamahan nga dili nimo makalimtan. Unsa man na akong maayo nga buhaton. Dili pud siya ganahan makigstorya. Ako lang ba ni ignore or dili? I need your advice. I can't handle. From a teenager letter sender. Mga
mga kapaglaom, kauban ako diri sa set, ako mga kauban nga host og si atong pinalanggo nga pastor, si Pastor Daniel Palumares nga mahatag og tubag ani nga suliran. Okay. But before that, maghatag si Pastor, ato ang pangutan-on Bata ang pa. atong mga higala diri, atong unahon si Yup, ang pinaka mahigalaong face diri sa atong sa kauban nato. Yup? Okay, no? So, ang problema nimo, imong best friend, no? Wala na kanyang i-communicate. Maski po kami diri, makapangutan namin lagi, no? Nga naman nga giblock ka sa Facebook, nga naman nga kanang dili na kaniya storyahon, basi na ba kayo nabuhat nga sala? Or unsa ba? I-recall nimo, wala gyud. Actually, wala kay mabuhat kung dili gyud siya makikstorya sa imo, ha? Ang imo lang is ang imong kaugalingon. Ayaw ka-depress since naapod kay laing set of friends, lingawan na lang imong kaugalingon. Imo naman kang gibuhat ang tanan, nga gusto gid mo siya maistorya, tagain na lang siya panahon para maabot ang panahon nga malimtan to niya ang iyahang kaligot-got ug siya na mismo ang makikstorya kanimo. Total naman po siya set of friends, Yes. di ba? So dili atong letter sender dili mag-uol, no? Now Fitz, unsa may mastorya nimo? Okay, so sa atong letter sender, actually una no, hanga kay ko sa mga tao nga ga-value gid og friends. Yes. Friendship. It's true. Kanang bitang murag masakit gid sila kung di sila tagdon. So hanga kay ko sa imo ha o sa tanang tao di nga ga-value og friendship. Now duha ang choices nga pwede nimo buhaton. Una, either undangan nimo sa pag communicate sa iya og dawaton nga nagitaw nga mga bag-o gyud, di ba? Ato ginang dawaton nay tawo nga mabag-o. So that's the one of your choice, and the other one is ipadayon ang iyong friendship, imong pag-communicate sa iya og you will remain hopeful nga one day mabago yung una-huna og ma-realize niya nga importante ka, tinuod ka nga friend no sa iya. Sana lang pili lang ana nga choice imong buhaton. Ang isa po no mahimbulong po taon sa posible po kayong nalain niyong friends nga wa siya sala. Nawing kani si awing atong paminawon kay daghan kini siya gigala, sobra-sobra yung gaawas-awas niya higala. Di ani mangguni siya kay namangguni pinulungan nga labi na sa mga tambay kanang radyo baktas. O nga Radyo basin ang baktas? imong higala nakadungo og dili maayo dito sa istorya nga basig gidaot unya nito ang imong higala mao na nga naabot sa punto nga di na siya ganahan mo communicate sa imo ha kay mali ang iyahang pagsabot. So mas maayo imo siyang istoryahon na baka nasuko baka nganong nasuko ka sa kuha unsa may Di ba na istorya. ganahan mag-istorya? Mangita kag wi asa pangitaan nimo nagwi asa mo magistorya nga kinahanglan nga imo gid siya nga ikaw gyud mangita gwi ana dili kay imo lang i-ignore diha sa FB kinahanglan mangita jud kag wi nga makig-istorya mo. Dili lang sa Ano yung Facebook, secret? no? Or Ano pwede yung mag-leave sekreto? na lang siya message, text baka ha. Or Now pastor, unsa may maayong buhaton sa ato ang letter sender sa ani nga problema niya? Actually, doon ay duha ka butang nga iyahang gi-cite, no? Ignore o siguro mohimo siya og usa ka butang. Panalitan mo ingon ka higala nga i-ignore nimo. Imong lauman ang panultihon nga time will tell a lot of things, no? So ito pa nga sa ngadto-ngadto basig maayo ra ka o na malimot ka niya, mo na ang mahitabo. Pero kung ako, dili nimo i-ignore. Ang imong himuon, sayo naman ni siya pag-resolve kay dispute man no? Dispute nga murag dili kay klaro. Ang imong himuon, apply nimo gitawag mediation, no? Mangita ka og tawo nga friend nimo unya friend pud niya nga makago between. So iyahang murag third party nga naa din ha imong suod pud niya. Murag mo mediate nila Mo to pastor. mo mediate ninyo, i-harmonize mo, no? Subayon ngano nga nikalitlag kalami ang inyong relasyon, nikalitlag kaputol. Kabugnaw. O ikalitlag ka wala. So ipasubay to siya and then you talk it over. Dayon mo restart mo sa inyong friendship kay mayo magina nga nagito yung mga friends. Okay. Oh, hinaot sa atong mga letter sender, no, sa atong mga sa atong gipang advice sa atong mga kauban diri nga host, hinaot nga natagaag tubag, una matagaag maayog panglantaw ang imong problema sa imong amiga. Even though nga atong mahigala gabiya nato diri sa kalibutan, but there's always a friend who sticks closer than a brother, and that Yes, is that's Jesus. true. Ato Yes. na hinumduman ang mga kapaglaom. Ug sa laing mga bahin, ato among dadon sa nindot nga dapit ni Ate Charm diri sa Edge of Wonders. Nakabalo ka ba nga ikaw matahom sama sa mga kabulakan?
hardin nga puno sa kabulakan, niining tunga-tunga sa disyerto ang atong masaksihan ug sa inyong kabuntagon makig-uban. Usa sa mga gidagsa niining syudad sa Las Vegas ang Bellagio Conservatory and Botanical Garden. Sulod niining 1,400 square foot, naimutang ang ginatos ka mga nagkalain-laing klase sa mga kabulakan. Naka-display niini nga garden ang mga lunhaw nga tanom, vibrant flowers, o gituyo nga pagpatubo nga mga kahoy nga giatiman sa 140 ka mga horticulturist sa matag adlaw. Kini naghatag og pribilehiyo sa mga bisita nga makakita og tanom nga nagkalain-lain man ang kolor, gidakon o gigikanan. Kini nagapakita sa iyang talagsaong hiyas nga sa atong mata o kasing-kasing makapalipay. Sa nagkadaiyang beauty advertisement nga atong makitaan sa bisan asang hulagway sa media, kanunay atong makitaan ang kalibutanong estandarte sa pagkaambungan ug katahom. Apan tan-awa ang kabulakan sa ilang kadagkuon, katambukon, kaniwangon, may tunok o wala, puno sa kolor o wala, ang ilang pagkatalagsaon nakapahimo kanilang matahom. Gibati mo ba nga ikaw walay bili tungod sa pisikal nimo nga panagway, sa kadakuon sa imong lawas kagamayon o sa kolor sa imong panit o di kaha sa imong buhok o di kaha sa tibuok nimo nga kinatibuk-an nimo nga appearance? Dumduma ang kabulakan, tan-awa ang ilang katahom. Ang katahom sa kabulakan nagapamatuod lamang sa maglalalang nga puno sa katahom. He is the God of beauty. His masterpiece is a work of art beyond compare. So why worry and doubt of your beauty? Genesis 1:27 says, Jesus created mankind in His own image. Kitang tanan talagsaong kabulakan sa iyang hardin nga sa saktong panahon mutubo, mulambo ug maghatag og katahom sa uban. If you behold the beauty of the flowers and you start to think how the divine designer made them all, remember at the edge of wonders, Jesus is speaking to you. We are all flowers in God's garden. Are you ready to bloom? This is your friend, Charm. Panimbuya sa Kabuntagon World is grateful of our media ministry sponsors. Mr. and Mrs. Rex and Jessica Gonzaga. Mr. and Mrs. Manuel and Relaine Camarillo. Dr. and Mrs. Ed and Cora Wahiman. Engineer and Miss Elpidio Barbas. Mga panimbayan, ikan sa aming family. Mabuhay! Pagkaanindot sa mga bulak, salamat kay Ate Charm, no? Nga imong gidala atong dapitan nindot. Yes. Yes, mga kapaglaom, sa laing bahin, ato ang siron, ang atong mga laing-laing balita diri sa atong palibot nga dapit, nga daladalan ni Aubrey Vertudes and Fitz Yamit for News Plus. Mga kalihukan nga makahatag og kadasig. Mga balita nga makauhag kanato sa pagserbisyo sa uban ug sa pagpalig-on sa atong pagtuo diha sa Ginoo. Karong Sabado sa News Plus, among ihatod kaninyo ang mga balita sa atong iglesia sa milabay mga semana. Christian Adventist Writers Services o CARS naghimo og usa ka community service. By Union Children's Ministries Director Empowerment and Leadership Certification gipahigayon sa Cagayan de Oro City. Adventist Medical Center Iligan nagselebrar sa ilang ika-65 nga anibersaryo. Western Mindanao Conference naghimo og Integrated Evangelistic Lifestyle or IEL seminar sa Dumingag, Zamboanga del Sur. Central Philippine Union Conference nagpahigayon og usa ka Youth Leadership Summit sa Negros Occidental. Mga Adventist Church nagpahigayon og grip strength test sa Kingsman, Arizona. At tangi ang mga detalye diri lamang sa News Plus. Bulwa Seventh-day Adventist Church nagpahigayon og medical outreach. Ani si Lovely alang sa report.
missionary work is the pioneer work of the gospel. In the ministry of the word and in the medical missionary work, the gospel is to be preached and practiced. Yes, mga kapaglaom, busaan niya kita dinhi karon sa Bulwa Seventh-day Adventist Church, diin gipahigayon ng ilahang medical outreach program. Tara og atong susion. Atong ipahinumdom sa atong mga kaigsunan nga sumala sa prescribe ni Mrs. White nga muduol kita sa 8 doctors ang nutrition, exercise, water, sunlight, temperance, air, rest, and trust in God. Kay mao ni ang ato sa liganan sa matag karon ug unya nga mabatna nato ang maayo nga panglawas. Ang among mga services nga gi-offer sa medical outreach mao ang blood letting, medical consultation, operation tuli, o dental extraction, o giving of eyeglasses. At least makadonate ang inyong membro sa inyong reliyon sa dugo para sa mahatag ng dugo sa mga tao sa nanginana ng dugo. Daghan kay kung nakuha nga benepisyo diri sa Seventh-day Adventist o nakakuha pag yun ko o kanang ice glasses para sa mata o nakapacheck up pag ko sa akong high blood o daghan kay kung na benepisyo nga nakuha dire tungod kay na sila mga libre nga tambal nga gihatag o labi na gid sa mga doktor nga maayang ilang serbisyo sa mga tao nga nagkinahanglan sa ilang panabang. Happy kayo kung nakaparticipate ko nianing gitawag nila nga medical mission. So dako kaya akong kalipay no nga na-impart na ko ang akong kahibalo o ang akong nahibalaan akong mga skills sa pagtabang sa nanginahanglan. Medical missionary work indeed and the gospel ministry are the channels through which God seeks to pour a constant supply of His goodness. They are to be as the river of life for the irrigation of His church. Kini si Lovely Colango para sa News Plus, kaninyo mainitong nanimbaya. Christian Adventist Rider Services o CARS naghimo og usa ka community service sa ilahang chapter visitation sa Kibawi, Bukidnon. Nagdigom ang mga miyembro sa Christian Adventist Rider Services o CARS alang sa ilang chapter visitation sa Palma Seventh-day Adventist Church, Kibawi, Bukidnon niadtong Abril 23, 2017. Adunay 50 ka motorcycle riders ug 6 ka four-wheel drivers ang mitambong sa maong visitation. Kabayan sa ilang mga aktibidades dito, mao ang community service kung diin sila naghatag og mga pagkaon ug multivitamins sa mga kabataan ug sa mga senior citizens sa maong lugar. Aduna usab sila yung mga lektura mahitungod sa climate change nga gihatag ni Engineer Narciso Ragas. Diskutan na usab nila ang mga livelihood plans matag chapter sa ilang organisasyon. Bi-Union Children's Ministries Directors Empowerment and Leadership Certification gipahigayon sa Cagayan de Oro. Malampusong nakahiusa ang mga Children's Ministry Directors gikan sa South Philippine Union Conference sa Mindanao ug Central Philippine Union Conference sa Visayas alang sa usa ka Empowerment and Leaders Level 6 Certification niadtong Abril 24 hangtod 27 tuig 2017. Gipahigayon ang maong programa sa SPUC Guest House sa Upper Carmen, Cagayan de Oro City. Nahisentro kini sa temang Dynamic Leadership for End-Time Children, kung diin gitagaan og importansya ang mga topiko mahitungod sa ilang paggiya sa mga kabataan aron sila magtubo diha kang Ginoong Hesukristo sa tanang aspeto sa ilang kinabuhi. Generally, if one does not know what they are doing, they do things without confidence. But once they are given material, they know what they are doing and they are empowered. Knowledge empowers people. So we came here to give directors, some of them are new, so we came here to give them knowledge that they can go out there and do their things with confidence. That's where comes the word empowered. Kining mga lektura gihatod sa General Conference Associate Director for Children's Ministries na si Dr. Sustin M. Funi ug Southern Asia Pacific Division Retired Children's Ministries Director Dr. Miriam L. Andres. Malampusong gitapos ang maong programa pinaagi sa usa ka mini tour sa Duca Bay, Medina, Misamis Oriental.
Adventist Medical Center Iligan nagselebrar sa ilang ika-65 anibersaryo. Aniya ang report kauban si Chrisley Jade sa Adventist Youth News Network. Usa ka bulang selebrasyon o pagdayeg sa makanunayong kahibulungan o panalangin sa Dios ang nipuno sa kasing-kasing sa mga taong nagpalayo sa Adventist Medical Center Iligan sa ilang pagsuulog sa ika-65 anibersaryo niini. Mga aktibidades o espesyal nga programa ang gipahigayon gikan sa Pebrero 12 hangtod Abril 30 tuig 2017 nga maoy nagpahinumdum kung giunsa sa Ginoo pagtabang sa maong institusyon. Kini gisaysay sa AMCI President Dr. Edgar Nadal. This is our 65th anniversary of Adventist Medical Center Iligan, or before known as Mindanao Sanitarium and Hospital. This was established in 1952, and through God's faithfulness, we are now celebrating our 65th anniversary. This is a week-long celebration. We started with community extension, doing medical missions, doing free clinics, and also other activities in the hospital. And we have also our alumni night and our retirees night, in which we have band together those who were ahead of us. We give them time, we give them recognition, because if not because of them, we could not have reached this far. Kini giatinan sa mga nagalayng mga bisita sama ni Pastor Samuel So, South Pacific Asia Division President, mga workers gikan sa Bacolod, Valencia, Davao, and Hinguog Adventist Hospitals, alumni and retirees sama ni Pastor Mar Sige nga mo'y hospital chaplain ni atong 1975 to 1983. Siya may pahat sa mga kaagi sa una, pinaagi sa usa ka mensahe. Ang usa sa mga kalainan nga akong makita o nakita karon, mao nga sa unang panahon kami dinhi mga pinobre in town kaayo. Apan ako nakita karon nga modernize na ang atong mga pamalaan. Sa unang panahon, sa akong panahon dinhi as a chaplain, ako nakita nga muadto sa mga kwarto sa mga pasyente. Dili lamang muadto aron mag-ampo, kundi muadto aron sa pagbahin kanila, explicar kanila ang katarungan nganong muduaw ko sa ilaha. So dihang ilang masabtan, sir, ilang pa hinuong kong hawiran, magpabilin kauban nila, kay ilang nakita nga ang akong pagbisita nila nagadala o paglaom sa ilang kaugmaon. Bosa, ang akong maingon, padayon sa maayong pagbuhat, aron ang buhat sa Ginoo magpadayon sa paglaganap, pagkatag, pagsabwag sa mensahe o dili na madugay mobalik si Kristo. Kini nitapos sa usa ka tree planting activity nga gipahigayon sa Santa Filomena, Misamis Oriental og blessings, inauguration and unveiling ceremonies alang sa mga bagong proyekto dinhi sa ospital. Kini nga selebrasyon may temang "We've come this far by faith" nga nagpamatuod nga kining tanan nagmalampuson pinaagi sa gahom o gugma sa atong buhing Dios. Gikan sa Adventist Youth News Network, kini si Chrisley Jade Sarumines, kaninyo nagapanimbiya world. Western Mindanao Conference naghimo og Integrated Evangelistic Lifestyle or IEL Seminar sa Dumingag, Zamboanga del Sur. Ania si Kapaglaom Bing alang sa detalye. In Matthew 28:19 it says, "Go ye therefore and teach all nations, baptizing them in the name of the Father and of the Son and of the Holy Ghost." Mao kini ang dakong hagit nga gipahingusgang gipasantop sa departamento sa Integrated Evangelism Lifestyle sa Western Mindanao Conference ngadto sa matag miyembro sa Iglesia Adventista. Ang katuyuan gyud sa mong seminar nga dunay massive nga seminar gihimo sa Tibok South Philippine Conference, sa katuyuan nga ang atong mga kaigsunan ma-enhance gyud o mahibalo gyud sa dakong tawag karon. The most urgent nga buhat nga gitawag mao ang pagbag-o ug ang pag-participate, pakigdugtong gyud sa buhat, mao nang ang programa nato sa NDRIEL nga ang matag usa ka membro di lang kasi mga lilang, di lang sa mga pastor, apan ang matag membro sa iglesia, makatagamtam o makasinati gyud sa buhat sa Ginoo,
sa katuyuan nga munay usa sa rason nga mahimutang lig-on nga nagapaabot sa iyang pagpareha. Ang ato ang program mao ang paghatag o mga pagpadasig sa tanang kaigsuonan nga ang ilang higala, ilang amigo, ilang kauban sa trabaho, parente, pamilya nga dili pa Adventista, mahimo nilang kabahin sa ilang pagministeryo o ilaha kaning mahalon, panggaon o i-appeal sa care group hantod nga makuyog siya sa pagsimba o mga activities sa iglesia o mahimo siya nga panalangin usab sa maong pagmensahe o hangtod nga siya magadawat ni Kristo Jesus isip iyang personal o pagpamanalungas. Ang kauman, lapad ug daghan, apan ang mga ngani, jutay lamang. Ang mensahe, get involved through care group. Kinisibing kabaho kaninyo, malipayong nanimbaya. Central Philippine Union Conference nagpaygayan og usa ka Youth Leadership Summit sa Negros Occidental. Ania ang report. Aniata karon sa Morsha sa isla San Negros kung asa nahimutang ang atong Central Philippine Adventist College kung diin nahigayon ang atong Central Philippine Union Conference Youth Leadership Program. Kini gipanguluhan sa atong Youth Ministries Director sa atong Central Philippine Union Conference nga si Pastor Von John Sanchez. And we are grateful for the response of our young people for the call of leadership. And right now you can witness our young people have gathered about 800 young leaders in the church who responded for the call of leadership and has been supported by our leaders from Central Philippine Union Conference and our leaders from the SSD. They have come to support and teach our young people to prepare themselves for leadership. I was so glad and happy that I could talk to you about the sacred music and His ministry in the church and also Holy Spirit. And this morning I told you the last conclusion, you must become a humbly distinguished person. Be anointed and filled with the Spirit of God and become the leaders of this great union. We believe that our young people, they are not only the leaders of today, but they can be good and efficient leaders in the near future. The church is wishing that every youth in this world will be a real participant for soul-winning endeavors. Mga Adventist Church nagpasiug daw og grip strength test sa Kingman, Arizona. Atong saksihan kauban si Ma'am Charm. People from all walks of life gather for an annual festival and garden show here in Kingman, Arizona. 70 Adventist churches of Lake Havasu, Kingman, and Bullhead City offered some activities that will lead people to examine their health and to take a grip test. What we are doing is doing a grip strength test. It gives us an opportunity to speak about health to people. We give them Vibrant Life magazines. We are giving out flyers for VBS and our cooking classes that are once a month and our stitches, which meets twice a month. So we have a lot of Desmond Doss literature because right now Hacksaw Ridge is really big and popular. But we like to come from the health perspective, being that it's such an important part of our faith, and it gives us access to more venues because some venues won't allow churches, but if you come in from the health perspective, then they'll let you come in and do what you're doing. We've actually done grip tests on over 300 people already just in these 2 days.
the people who filled out the drawings, I would say are close to 300 that we've had. And we have our drawing slips say, ask if they're interested in health seminars or Bible studies or prophecy seminars, and then we even have a line that says, do not contact me, so that they aren't afraid to fill in for the drawing and, they don't think we're just trying to trick them to proselytize. So Having a strong hand grip is just one of the indicators that you are physically healthy. How about your spiritual grip? This is what the Seventh-day Adventist Church wants you to know and think about. Daghang salamat mga kapaglaom sa pag-iguban kanamo sa among paghatod kaninyo og mga positibong balita. Mao among buhing handom makini makahatag kanato og dugang karasigon sa atong pagserbisyo sa Ginoo. Magmadasigon kita og atong hinumduman ang nahisulat sa Galatia 6:9. Dili unta kita magkakapoy sa pagbuhat og maayo kay sa iyang panahon kita magaani kung kita dili magkakaluya. Kini si Aubrey Bertudes. Fitzgerald Yamit for News Plus. Panimbuya sa Kabuntagon World is grateful of our media ministry sponsors. Mr. and Mrs. Efraim Asenas, Mr. and Mrs. Bernard Peñaranda, Mr. and Mrs. Dominador Tagarda, Miss Edel Kirante, Mayor Emmanuel Mugot and family, Mr. and Mrs. Jerry Homo, Mr. and Mrs. Solomon Gebenkan, Mr. and Mrs. Florendo Baang, Mr. and Mrs. Penny Montibon, Dr. and Mrs. Darwin and Loida Lahot, Doha Qatar SDA Church, Covina SDA Church, Lasdak SDA Church, Mr. and Dr. Max Baring, Dr. Shoni Maglenti and family, Francis Val Aguilar and family, Pastor and Mrs. Francis Aguilar Sr., Mr. and Mrs. Miguel Salva. And we are back mga kapaglaom. Karon ang pinakaunang higayon sukad sa atong pagbalik nga nakalugar na gyud ta sa pagbisita sa atong Bible Trivia winner. Yes, o pasalamaton ta mga kapaglaom tungod kay duna tay mga partners dinhi sa Panimbaya sa Kabuntagon. O karon atong tan-awon ang video alang sa pagbisita sa atong mga winners. Ania, BTR go. Hello mga kapaglaom, ani ata karon dinhi sa Panimalay sa Adam family kung diin sila nagmadaugon sa atong Bible Trivia Win for a Friend ni atong miaging Sabado. Tara, atong bisitahon. Hi! Ani ata dinhi karon sa Panimalay sa Adam family. O karon nara atong Bible Trivia winner si Ma'am Jean. Hi Ma'am Jean. Ewag ang iyahang, ang imong friend Ma'am Jean, asa man? Ang ako ang mother-in-law. Si Mama Nini ako ang gipili kay siya man ang duol sa akong dughan og love na ako siya, isip akong inahan. Nagpasalamat ko sa akong anak nga si Jean nga ako iyang gihatagan sa iyang daog. Thank you kaayo lang. Okay, congratulations Yes. sa ato nakadawat sa atong Yes. gift sa Bible Trivia. Yes, so panahon na po sa ato ang Bible Trivia. Mga paglaom, kuhaan na yung cellphone. Kay ready na po midri sa mong Bible Trivia. Fits on sa atong pangutana. Okay, here's our question for Bible Trivia. Ready na mo? The question is, who is the father of Samson? Kinsa ang papa ni Samson? Yes, mga kapaglaom, tawag na gana ang gamita nga cellphone number dang makita nyo sa screen 0916-557-477 kana nga number atong gamita. Okay, so yes. while waiting, so let's have our greetings. Yes, ug naata karon sa mga birthday celebrant. Yes. Atong tanawon atong Tanaw na. birthday bulletin. Birthday bulletin, go. Yehey. Mga nag-birthday karon. Birthday to. Wow. Uy, happy birthday. Uy, Uy. birthday. Isa. Yes, happy birthday. Elizabeth Lilian Tiborcio. Amor Navy. Happy birthday, Angelo Amista. Amista. Happy birthday, Mabel Palamini.
May Gail Ayesha. Sorry. Michelle Alarce, happy birthday. Shara May Dumo. Happy birthday to Rosa May Ledon. Renz Kagatan. Renz Primasyo. Kyra Honey Duroy. Roy. Romulo Halasan. Halasan Jr. Yes, so sa tanan nga nag-birthday karon, happy birthday. Happy So, birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Oh, birthday ni Sir Camarillo, sir. Happy Yes, birthday. Kuya Bugong, happy birthday. Oh, Magpasalamat na daan sa atong pamahaw. Sila ang nag-sponsor sa Yes, atong thank pamahaw. you, Ni Dadak, Kai. salamat yes. kayo. Oh, birthday po karon ni Porfirio Lagunday Sr. Sir, happy birthday. Ang Happy papa ni Pastor birthday. Lagunday. So, happy birthday. Ug naa ta sa mga greetings. Before Yes. ana, magpasalamat sa ko in behalf sa Youth Department of North Central Mindanao Conference sa amuang pag-adto dito sa Dakak. Niagi mi sa Usamis. Akong pasalamatan ang atong President sa Western Mindanao Conference, Pastor Carlito Kidit, Executive Secretary Pastor Jeremiel Pamunag, ang atong Treasurer Sir Cirilo Godilano, o sa atong Youth Director Pastor Joy Galigado. Salamat kayo, Pastor and Sir, sa inyong pag-accommodate sa mga sa Youth Department. O among pasalamatan ang ato ang church dito sa Aluran, Usamis, Miss Ok na siya, o Aluran Church. Salamat Aluran. kayo sa paghatag ninyong time namo dito. Kami ang nagdala atong last Sabat sa ilang nga program. Thank you kayo. O karon diha sa Matanaw, sa Buri, Matanaw, dunay asosasyon na si Pastor Lagunday, siya ang speaker diha karon, og Batalon Family nagtanaw sila karon, Galula Family diha sa Matanaw. Ang ilang asosasyon naa sa Buri, Matanaw, Davao del Sur. Naa si Pastor Lagunday, siya ang speaker sa inyong asosasyon diha karon. Adto na mo diha, kung doon na mo yung mga greetings, isulat na, ipadala ni Pastor Lagunday, amo na siyang basahon next Sabat. So, Yes. any Okay, greetings? so natay mga greetings diri no. Panimbaya kang Pastor Edwin og Ma'am Pinky Gulfan og kaninyong tanan gikan kang Mr. ug Mrs. Johnny Cubal and family sa Mati City, Davao Oriental. Happy Sabbath kaninyong tanan. Happy Sabbath to everyone from Mr. and Mrs. Toring of Bungaw, Tawi-Tawi. Malipayong adlaw, ipapahulay kaninyong tanan. Manimbaya ko sa akong suod nga higala Cheryl May Latarta nga nag-celebrate sa iyang birthday. Happy birthday karong adlaw. More birthdays to come and more power. Panimbaya gikan kang Javin Gay. God bless kanatong tanan. Happy Sabbath. Asteria Abarquez Kalibod, happy birthday! Happy birthday! Though we don't have current, still watching through cellphone. Ooh, wala sa kuryente dito. Yes, so cellphone. Hello. And Almond Ray Mondigo, happy birthday from Ulaanbaatar, Mongolia. Hello. Hadasa Siler, happy Sabbath from Las Vegas. Karel Mabaw, happy Sabbath from Upol Church. Pag-greet me diha kang Mr. and Mrs. Guzman Ogsud Jr. sa Zone 10 Church. Salamat kaayo Panimbaya. Thank you so much. Okay, so I think natay caller. We have caller on the line. Hello. Hello? Hello, good morning. Hello, good morning, sir. Sa itong pangalan, sir? And natagikan? Okay, Jay Kabil from Iligan City. Uy, Iligan. Tingnan. Okay, Iligan. Asa na sa Iligan? Brother Kabil. Hello des sa tawong Iligan. Unsa atong tubag sa atong Bible trivia, sir? Okay, atong question, sir, atong baligo, no? Who is the father of Samson? Kinsay papa ni Samson? Si Manoah. Manoah. Sakto ba? Sakto ba, Fitz? Ang answer na to is Manoah. Ang answer ni sir is Manoah. And that is correct. Okay. Manoah, our source, makita na to niya sa Judge or Maghuhukom chapter Yes. 13. Yes, So thank you so much, Si sir, for Sharon ang answering. bahala mo communicate ni mo, sir, pa. Unsaan mo pagkuha sa ato ang prize. Yes, so padayon ta sa atong Thank you, mga sir, and greetings. congratulations. Thank you, sir, sa imuha nga pagtawag Bye. ninyo. Padayon ta sa greetings. Yes. Ako i-greet diha sa Ulib karon, Literatos, si Hip Hip ug iyahang wife, nagtanaw sila karon. Happy Sabat kaninyo. O ako'y panimbaya diha sa Matanaw, ang akong family, si Papa, si Mama, magkita sila ni Pastor Lagunday diha karon. Salamat kayo sa inyong Matanaw, Davao del Sur, naaron si Pastor diha sa Buri. Kay asosasyon nila gikuha si Pastor. O sa tanan nga mga viewers nato, labi na diri sa Kiblawan, si Margie Magdadaro,
Negra, Abu Canegra, happy Sabbath, brother and sister in Christ, watching Panimbaya sa Kapuntagon sa Davao del Sur. Labi na sa Umongos, Alustoy, happy Sabbath, watching Happy from Sabbath. Kauswagan, Lanao del Sur. O, doon na pa greetings. Yes, nami greetings dari Geraldine Angaw and baby Hans Joseph. Hello, dihagikan sa inyong pinakusgang amahan diri. Mr. and Mrs. Rami Hirong and Renson, thank you diha sa atong Yes, technical thank you team. kaayo. And of course, happy Sabbath to everyone. I want to greet a blessed Sabbath day to Lakewood Seventh-day Adventist Brethren. Greetings from Jingjing, Canulo, Ugang. Kindly greet lang po dito sa San Pedro SDA Church San Jose Antique. We are watching Brother Dem. Happy Sabbath po. And also, naidri hashtag Panimbaya sa Kabuntagon World. God is my hope at my darkest. God is my light at my weakest. God is my strength at my saddest. God is my comforter. Good morning and happy Sabbath to you, Hope Channel. And also, I want to greet good morning diha sa akong mama ug papa diha sa Osami City ug ako ang among parents diha sa Dominga, Pastor and Mrs. Jumel Cabahog Sr. And also ako mga pariente diha sa Josefina Zamboanga del Sur. Pipito family, hello, good morning kaninyo. Okay, so another greetings, no? Good morning and happy Sabbath sa ako ang kinakusgang ante, si Ante Bating Badidit. Thank you so much Dave for watching. Mas ila so diri nga Badidit yung pangalan diri sa Cagayan de Oro City. And also I would like to greet Dodol family dia sa Ampiang, Sugbungkugon, Misamis Oriental. Ako na expect maabot ni dito ang atong ano. Tawi-tawi yup, di ba ganina? Hello. Natanaw sila. And also Ma'am Mayvel Pimentel dia sa Hingoog. And of course Dr. Lenny Mopialago and Sir Marja Pialago. Special thanks for my outfit today. Thank you so much. Another greetings here. I want to greet a blessed Sabbath to Lakewood Seventh-day Adventist Brethren. Greetings from Jingjing, Canulo, Ugang. So thank you so much, everyone. Okay, lastly no, atong gipanimbaya ug atong gikumusta ug gipasalamatan si Ate Charm ug Kuya Andrew, si Ate Lovely ug si Kuya Christian, and ilang baby. Now mga kapaglaom, magkita-kita ta sunod Sabado, magpinapanimbaya ay ta usab. Ang kuna ang grasya ug himaya nga sa langit kanato gigasa. Batiya, ipabati ang gugma sa Dios imong naangkon. Gugma nga tuburan ug daghatag dugang kadasik sa atong mga paglaom. Busa kupti ang paglaom kay adunay kadaugan ug sigurado ang kaluwasan. Buhing paglaom nga mo'y tuburan sa atong kusog ug kadasig. Sa atong Ginoo, pangingusgi ang pagsalig. Kay dili ta niya pasagdan. Kita yang pinangga og siya atong nalapanan. Ang kuna ang kalipay ipadayon ang pagpakidait ug kanunayon ang Panimbaya sa Kabuntagon World. Yes, ika-94 nga birthday niya ni Sir Porfirio Lagunday Senior. Sir, ika-94 nga birthday sa papa ni Pastor Lagunday. Happy birthday. Happy birthday. Og doon ay greetings din nga gipadala ang ato si Lia, patindaghanan nila. Pero gikan kini ni Esperanza, greetings to all brethren. Kangkong SDA Church from Masuay family from Sultan Kudarat. Okay, sa Yes, greetings napag ko greetings ako ang mga kabatchmate. Happy birthday Ives Lascunia and Maymay Mantos Tigli. Happy birthday belated ninyo. Hello diapod sa tanang tubingag mga brethren nato. Hello and good morning kaninyo. And of course, diya sa Pagadian City Lumasag family o sa Dipolog City Bellevue family. Okay, another greetings. Happy Sabbath sa tanang kaigsunan from Hong Kong. Ikanikang AC Bear. And happy Sabbath Iligan from New York from Vebs Padovano. And mayong buntag, happy Sabbath sa tanang gikan kang Frederon Repaso Nowaya. And watching from Qatar, si Oyad Nozog HCIM sa pagbasa na. Happy Sabbath Australia from Vebs Padoyano. And also Las Pinas Arendain Nino Ray from another greetings also, happy Sabbath from Fe Ladaran Manato. Another from Kuwait, Manilin Lingatong Thursday, and from Esperanza. Greetings to Panimbaya po na ako Hinarki family sa California, sa Dipolog, sa Cebu, akong ginikanan, mama and papa, and Actin family. Yes, so ako'y panimbaya diha si Libby Sunidad sa Antipolo City. Salamat kayo nga nagatanaw mo sa panimbaya sa Kabuntagon, Painaan SDA Church o diha sa
panibaya sa kabuntagon diha sa Cavite. Daghang kay salamat Yes, we sa would inyong like pagtanaw also diha sa to Mindanao. invite everyone. Nagstugod na ang Transform nga wali. Yes. It is a moral awareness week kanang that is gipangaluhan ni sa wali ni Pastor De La Peña. De La Peña. Yes, we are o katong inviting mga- everyone. Yes, o katong mga greetings ninyo nga wala mabasa next Sabat ato na paningkamutan nga mabasa. Daghan yung kay mga greetings. Daghan salamat mga kapaglaom. Magkita ta sunod Sabado. Happy Sabbath, everyone! Happy Sabbath! Let's See you meet next at the Sabbath. church.